Kapin 1.5 billion pesos nga kantidad sa illegal nga droga nga gituhang shabu ang nasakmit sa duha ka sagunsong operasyon sa kapulisan sa Cagayan de Oro City. Samtang 6.8 million pesos nga illegal nga droga nasakmit sab sa PNEA sa ilang operasyon. Ani ang report ni Cyril Chavez. Adlawng Martes, pasado alas 2 sa kadlawon, gironda sa mga personahe sa Carmen Police Station sa Cagayan de Oro City ang usa ka panimalay sa Zone 2 Barangay Bayabas sa lungsod kung asa dakpan ang tulo ka mga target sa bypass operation. Arestado ang tagbalay nga si alias Nocos, 55 anyos, Ray, 34 anyos, 15 giilang helper, ug Jello, 31 anyos, high value individuals ug giilang source sa illegal nga droga. Na-recover sa otoridad ang anaasa 140 grams nga shabu nga mobalor ngadto sa 952,000 pesos. Report that we receive adunay 9 kabuok no sa 9 kabuok ka mga transparent heat sealed no nga sachet ang ato ang nakuha. Posibilidad nga kini sila ga transact og dinagko ga transact pwede pod sila mag-transact og mga ginagman. Samtang sa laing operasyon, pasado alas 11 sa gabi sa susamang adlaw, naaresto sa mga personahe sa Regional Police Drug Enforcement Unit ang 53 anyos nga si Sammy, nga residente sa Santa Cruz, Barangay Kamaman-an. Si Sammy giilang nagtrabaho kaniadto sa barko, apan diyang miundang nagsugod na gileon sa pagbaligya og shabu. Mobalor sa 600,000 pesos ang nakumpiskang droga gikan sa suspect. Kani kayong ato ang pag-follow up no sa mga information that we receive from time to time. Ang uban niini is resulta sa usa ka operasyon nga natay nakuha nga informasyon ato ang gi-develop, ato ang gi-validate. Samtang arestado sab sa PNEA Misamis Oriental ang 27 anyos nga si alias Boss, 15 residente sa Maging, Lanao del Sur. Aton sa bypass operation sa compound sa usa ka mall sa downtown Cagayan de Oro City. Ang operasyon nahitabo adlawng Miyerkules, pasado alas 10 sa buntag. Nakuha sa otoridad ang illegal nga droga nga ana sa usa ka kilo nga nagkantidad og 6.8 million pesos nga street value. Dugang sab sa PNEA, ginasubay pa nila ang mga supplier sa suspect. This is intelligence driven. 2 or 3 ka bulan sir nagmonitor na ta sa ilaha. Dili lang diri sa PNEA Misamis Oriental kundi kuyog na to ang ang Philippine National Police. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.